tang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabilin ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabako ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labag sa tanang butang, ang pulong mo ang hanap, nagtudlo sa tanan, katawhan mo giandam, wa na'y laing nga bayan pa, ang Biblia kumpleto na, nga akong buhing giyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nabako ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw tanim mo isun, way makatupong sa ngalan mo Diyos, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw tanim mo isun, way makatupong sa ngalan mo Diyos, kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Sukad pa kani adto, iuban na mo ako, sukad pa kani adto, iatiman mo ako, bisan pa sa kaalaman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako,
pagkamaayo mo, Jesus. Maunong mong guma, nagadasig, nagaligon sa ato ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang kumamo kanunay yung maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang ang daygon sa tanang panahon, daygon ka na mo God, kayang gugma mo kanunay iyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom, salamat o Dios sa imong pagpanalipod, pag-atiman ka namo. Salamat Ginoo nga imo nausab nga gidugangan og maayong adlaw, maayong panahon ang among kinabuhi, nga diin mabati kanunay namo ang imong presensya, ang imong pagpanalipod. Thank you Lord nga sa among pagsugod sa pagkinabuhi nining adlaw, magasugod kami diha sa pakig-uban kanimo. Magsugod kami diha sa mga buluhaton sa pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog kanimo. Amo na usab nga itugyan, isalig kanimo ang among kinabuhi. Din dumalaha kami sa imong mga pulong. Pasubaya kami sa imong mga pamaagi. Dasiga kami sa pagkinabuhi, hangtod sa pagpadayon, hangtod sa imong pagbalik. Amahan Dios sa mga kagagahom, i-bless ang matagusa, nandiin ang kalipay kalinaw, maoy amo ang masinatian, og ang kadaugan kaluwasan maoy among mabatunan niining tibok adlaw nga imong gidugang sa mong kinabuhi. We declare blessing sa matagusa, din malipayon kami, malinawon og naang kanunay ang pakigdait alang sa usa-usa. We declare blessing in Jesus name. Amen og amen. Dalaygon ang Dios o good morning. Welcome sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios sa matagusa nato kakinabuhi. Ani ini nga sayo sa kabuntagon. Ato kanunay ideklarar ang pagkamaayo sa Dios ug ang iyang panalipod pag-uban sa matagusan nato kakinabuhi. Inay mo nga kauban diha ang Dios nagpakamaayo kanunay, o ang Dios maayo kanunay sa imong kinabuhi. Good morning, good morning, good morning. Sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Mayong pakig-uban sa matag usa, ug ako nagtuo nga naa kanunay tas panalangin sa Dios. Jesus lang
Nakanunay ta sa kadaugan, kaluwasan nga gikan sa Dios natong gilagaran. Ang tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahit nasaan, kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nga nagmugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layong ibayaw, upat sa pagsayaw, pagkakpak sa iyong kamon. Sulit nga to sa langit, umiyaw sa walang kaulaw, tukso kauban ni Kristo. Naiga message nako mga kaigsonan nga kagabi kagahapon pa or kaganina na po nag-message sa igsoon nga matod pa request ko pastor og saad atong Tagalog pagtagad sa dili patamo adto sa pulong sa Ginoo. Saad diri la sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kinabuhi ning kalibutan na dunay kalistanak mga problema. Ang tinuod mga kaigsuonan matod pa sa mensahe sa awit, samtang nagkinabuhi ta sa kalibutan, nagpuyo pa ta nga nagpaabot sa ating Ginoo. Naagay mga kalisdanan, kasakitan, unya usab nis makahatag og kaluya o kalisod sa kinabuhi sa tao. O kining tanan nakita sa Ginoo. Wala pa gani ni mahitabo, iya na ning nakita. Ug ihatang gitudloan aron sa ingon sa panahon nga kini atong masinatian, dili na ka makalitan. Dili na ta mga kaigsuonan kumbaga mabalaka kay nakapangandam na ta. Importante gyud nato mga kaigsuonan, mao gyud ang pagpabilin sa pagpaminaw sa Dios. Mao ang pagpabilin diha sa mga mensahe sa Ginoo. Kay kun nagpabilin ang mga mensahe sa Dios sa atong unahon kasing-kasing, si Jesus namulong og nagsugilon niini kung unsay atong padulngan, insa daw na gyud moy mabuhat, do na moy mahimo nga mga butang nga makapahimaya sa Dios, mga butang nga diin mag-andam ang Dios o ganti balos, kay ang mga buhat manggod sa tao mao gyud balusan sa Ginoo. Ang tao nga naay pagtuo nga walay nahimo, dili gyud na niya mabalusan, kay ang pakita o giklaro gyud sa Dios nga naas bala ang kasulatan, mag-andam siya ganti o maghatag sa ganti siyang pagbalik, sibo og sumala sa sumala sa atong binuhatan. Ang instrumento aron ikaw makabuhat ang atong pagtuo. Nagtuo ta, tungod sa atong pagtuo nagbuhat ta sa magod sa gipakita sa Dios sa kinabuhi sa mga taong nagtuo kaniya diha sa Hebreo kapitulo 11. Tungod sa pagtuo. Ang pagtuo na usa kini siya kana bitaw nga dapit sa ato ang kinabuhi nga maoy mo dusok nato, maoy mo kanang mo tulod nato aron ta mo buhat, aron ta mo himo. Sa panahon nga tinuod gyud ang atong pagtuo sa Dios, do na gyud tay mabuhat. Mubuhat tas pagkamatarong, mubuhat tas pagkabalaan, mubuhat tas sama sa gipakita ng Ginoong Hesus. Muna miingon siya sa Juan kapitulo 14, ang tinuod mo ni, ang mutuon ako, magbuhat sa akong mga buhat, magbuhat paglabaw pa niini. Pero ang tao nga miingon nagtuo siya sa Dios, nagwalis siya sa pulong sa Dios, nangmuhat sa mga buluhaton ni Jesus, pero wala pon magpuyo sama sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Kumbaga wala magkinabuhi nga matarong balaan, nagkinabuhi hinuon sa sala. Mga kaigsonan,
ang Biblia nagsulti, dili na sila tinuod magtotoo. Kaya ang tinuod magtotoo ug tinuod nga tinun-an ni Jesus Christ nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Sa Juan 8:31, miingon si Jesus, kung inyong ikinabuhi, tumano ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod yun mo nga akong mga tinunan. Magbantay ta sa atong pagpuyos kalibutan kay daghan kaayo nga mga tao nga gisugilo ni Ginoong Hesus nga magsangyaw magdala sa iyang ngalan apan dili makasulod sa gingharian sa langit. Kung ang nagsangyaw dili makasulod sa gingharian sa langit, unsa nakaha katong iyang gipangsangyawan? Unsa nakaha katong iyang gipangtudloan? Nga ang nagtudlo og nagsangyaw dili makasulod og langit, unsa kaha katong mga tao nga iyang gitudloan? Munang moingon ko sa imuhang pagpangalagad sa Dios, pagmaigmat, pagmaminantayon, sumala kisa gisugilon usab sa atong Ginoo nga gisulat ni Apostol Pedro mga igsoon. So dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato sa atong panag-uban. Oras sa atong nga programa alas 6:22 na sa kabuntagon. Maayo nga pakig-uban ni Merlin Garganera. Matod pa, good morning Pastor, ganahan kaayo ko sa nga mukanta ka Pastor kay murag modulot sa akong kasing-kasing. Salamat kaayo nga dili ra gyud kaayo modulot muraraman. Wait na. Ako ra kang gipa-smile Sister Merlin, no? Ako ra kang gipa-smile. Even ako nagkanta mga kaigsonan ang mensahe sa Ginoo na agyud sa akong kasing-kasing. Muing ko mga kaigsonan kung dili lang yun ako bugan, pwede yun kong muhilak. Unya, dili man sad kaayo nga, dili man sad maayo o dili makahatag og kaayuhan sa tanan, labi na gyud sa inyo ha. Kung taga buntag mga kaigsonan, hilak na lang punta. Unya, ang mga taong makadungog mo ingon nga, salam po na, sige raman pong gahilak. Makapuol, mampuol, sige ratag paminaw ng sigig hilak, no? So, mayo nga buntag ni Lornali Abaw, good morning, ug ni Elena Alisna Kwamag. Hello Pastor, good morning ninyo Pastor Russell. Salamat sa Dios nga nakaapas pa ko sa imong live, Pastor. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa iyahang mga mensahe o sa mensahe sa mga awit magalangit. Hallelujah. Thank you Lord Jesus sa imuhang pagkamaayo sa tanang panahon sa matagusan namo ka mga kinabuhi. Salamat sa kadasig nga gihatag sa Dios kanato. Karon kabuntagon aron makapamati na usab sa pulong sa Ginoo. Daghanang mga nagmensahe dire mga kaigsunan, lamang ato ang tagaan gyud og pagtagad ang ato rong hisgutan nga pulong nga naghisgot kini sa gitawag tabang, no? Matod pa dinhi mga kaigsunan, ako ni nga tagaan og pagtagad sa ato karon nga panag-uban kay mao ni ato ang sintrohon sa ato nga panag-uban. Unsaon aron mainsakto ang atong tabang ug kalipay sa Ginoo. Unsaon man aron mainsakto ang atong tabang ug ikalipay sa Dios, ikalipay sa Ginoo sa ingon gantihan kaniya. Nindot kaayo mga kaigsonan kana bitaw nga akong nasinatian. Ako saning kuan ba kanang ipaambit ang akong nasinatian. Sa una, family driver ko sa Cebu City. Ang anak sa akong agalon nag-eskwela sa Ateneo de Cebu naman siguro karon nga sa una Sacred Heart School. Unya na-transfer man to nga eskwelahan dito sa Talamban. Bag-o pa gyud nga building dito unya wa pay klaro nga parkinganan ato sa una. Naapa mi sa yuta magparking kumbaga wala pa gyud bag-o pa gyud kaayo nga natukod ang mao nga eskwelahan sa una, no? Usa ka higayon nag-ulan to. Unya grabe gyud nga ulan. Og ang tanang sakyanan nakaparking dito sa parkinganan nga wala bitaw di pa gyud simentado. Unya problema pa gyud wala pa gyud mabalase. Kumbaga yuta pa gyud nga gibantok, gipison, pure lang nga yuta. Karon nagpasalamat ko nga ang sakyanan nga akong gidala na butang ras daplin kanang wala kaayo dito sa lapok. Nagkagawas ra ko sa lapok. Ang uban nga mga sakyanan
mao di ay nga nakaparking sila sa lapok bisan kung dangog kaayo, kumpiyansa kay sila kay four wheels man ilang sakyanan. Pag panggawas na, apertig yung pagkasayuna ra gyud nga nang gawas ang mga sakyanan. Ang problema kay naa may usa ka sakyanan nga tablaw taon og paangay ang driver kay mudaplos naman ang ligid. Unya didto sa amo ang atong panahon atong higayuna, mga kasagaran, mga yaya, mga driver, maoray tuwa didto. Layo kay na og squatter kanang lugara, walay mga tambay nga pwede nimong sampitan. Ang mga security pod atong panahon na dili pod inana pod kadaghan, naapod sila busy gyud sila kay bag-o pa man na transfer ang mga eskwelahan. Unya pipila may nga nagtan-aw nagsudong sa maong nga sakyanan nga naglisod yun ang driver pagpagawas. Nya maglisod man pod pag tabang pod ang mga driver, mga kaigsonan kay lapok masad kana bitaw nga magkalapok man pod among sakyanan kung mupugos ang mga driver sa pagtabag tulod. Wa gyud ko kapugong mga kaigsonan kay ang sipatos magkalapok mapangitaan raman og pamaagi. So wa ko kapugong miadto gyud ko sa sakyanan og akong gitabangan akong tulod. Unya gikataw-an ko sa ubang mga driver kay kana bitaw inana mura og matod pa nila nagpabilib. Unya kisama akong gipabiliban nga dili man ako kaila. Nya parang inana bitaw mga negatibo ang uban. Nagiyaga naapoy nagkatawa. Wala ra gyud. Naundang ilang katawa kaysa sige na kog tulod mga kaigsunan, nibati di sila kanang kaluoy nga nagtan-aw nako kay gatulod ko mga kaigsunan sa sakyanan. Wa ako kabantay ang lapok di ay mga kaigsunan, paingon ris akong sinina. Pisik-pisik. Pitig yung lapoka. Okay ra. Salamat kayo ang kana bitang ang driver unya naaputoy yaya atong panahon na. Salamat sila pag-ayo. Unya wala pud sila matud pa wala sila dala nga pwedeng ihatag ingkong ayaw na hununa ka ng hatag. Ang importante nakagawas mo unya makauli ta nga magdugan tas pagpauli. Alipay kay ko nga lipay pod kaya sila. Paglantaw nako sa akong sinina, diri man ay pahingon akong lapong sa gilang kalipay nako ang pagtabang. Importante sa akong pagsakay sa sakyanan nga ako ang gidriban kay mga mahalon man ang mga sakyanan gyud nya ang pinganan. Importante dili pod malapukan. Pauli mi. Pag abot ron sa bulan sa Nobyembre, pagtikang yun sa bulan sa Disyembre mga kaigsunan, nainangita na ako. Iya kong gipangita mga kaigsunan. Unya gitiman ande ko si yaya og sa driver. Og sa diha nga kana bitawng wa gyud wa na ka maghuna-huna ato nga imong nahimo, nalimot na gyud ka. Pero doon na di ay mga taong di gyud malimot. Bisan kon nalimot na ka sa imong gitabang, nalimot na ka sa imong gihimong sakripisyo para matabangan nimo ang tao. Naa di ay mga tao nga di gyud di ay malimot. Nainangita nako mga kaigsuonan, unya gitagaan ko og kanang utos na pag-sobre. Unya matod pa sa naghatag kanang wala malimot ang akong agalon sa imong tabang, nalipay kay sa hangtod karon nya naasay pahalipay nimo. No? Muna nga sige ko kuna una asa gud ato. Isa nga katubang na kuan mi, kagamay ato yung kuan na kagamay ato. Okay ra maguto, wala naman to nako sa kuna una. Lipay kay ko nakatabang. Pero sa akong pagdawat na nalipay ko nalipay ko mga kaigsuonan. Muna nga, kung doon gyud kay gibuhat mga kaigsuonan, imo hagyo nang makitaan nga sa unahan sa imong kinabuhi, doon gyud kay madawat. Doon na kay, kumbaga, ganti. Kung gigantihan ko sa tao nga dili mao tag-iya sa mga butang, ang gisugilon sa Dios, mas sigurado gyud ta
nga gantihan ta sa Dios kay siya ang tag-iyas ta ng butang, lamang unsaon pod aron gantihan ta sa Dios. Kung doon na tayo gibuhat, lamang ang Biblia nagasulti nga dili sa tanan nga sakripisyo nga gihimo sa tao ikalipay sa Ginoo. Mao na nga ang ato ro nga hisgutan unsaon aron mainsakto ang atong tabang o kalipay sa Ginoo sa ingon gantihan ta niya. Dunay bersikulo nga gihatag sa Ginoo sa akong pagpamalandong ni ining maong mensahe. Ablihi inyo ang Biblia diha sa libro ni nga gihimo ni Apostol Pablo, diha sa Episo. Diha sa Episo kapitulo 5. Ato ni nga tagaan og pagtagad. Kuhain niyo ang Biblia mga kaigsonan o niya basaha diha sa Episo kapitulo 5. Nya versikulo 11. Episo kapitulo 5 versikulo 11. Ang konteksto ni ining maong kapitulo ang pagkinabuhi diha sa kahayag. Pag abot diha sa versikulo 11 mga kaigsonan, ingon dinhi sa 10, sugdan diha sa 10, paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Dios. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangit-ngit, hinuon ibutyag kini. Usa sa mga kana bitawng mensahe ni ini sa bersikulo 10, paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Importante sa atong pagtuo sa Dios, doon na tayo daghan kayong mga makatunan nga mga pamaagi nga ikalipay sa Dios. Kay sa panahon nga malipay ang Dios mga kaigsunan, dili gid siya malimot. Dili siya malimot sa mga nahimo sa mga tao nga mingtuo, misalig kaniya. Kana bitang pulong ning tuo misalig, kinahanglan mangguna nga makita sa Ginoo diha sa buhat. Dili man na pwede nga igo ra natong litukon apan wala tay buhaton. Ang tao nga dunay gibuhat mga kaigsunan, mas nindot gani kanang wala kay gipamulong apan imo nang gisulti dihas imong buhat. Nindot gani kaayo na nga makita sa Ginoo. Kanang kumbaga wala kay gipamulong nga saad. Kay naa manggoy mga panahon nga makita sa Ginoo ang tao nga grabe na siya kadasig, nga tungod sa kadasig daghan ka isang malitok mabungat nga saad, ngadtos iyahang mga alagad, ngadtos iyahang mga tinun-an. Siguro dunay mga tao nga moingon, Brad, sis, pastor, kanang mauni ako ang giandam, mauni ang ako ang gipangayo sa Ginoo. Ay gipangayo pa di ay wala pa gyud di ay buhata, gipangayo pa. Nga pananglitan mauni maihatag sa Ginoo, mausad ni ang ako ang i-share like in ana. So naay mga panahon nga makita sa Ginoo ang tao nga grabe kadasig tungod sa mga mensahe sa Dios, makalitok siya, makasulti siya. Apan ang problema dunay mga trials. Dunay mga trials. Ang problema diha katong gilitok o gipamulong sa tao, ihatong mapadaplin. Gantihan di ay siya sa Dios tungod atong iyahang mga pulong nga gilitok? Wala. Dili. Pero ang tao nga wala pagani gipamulong apan iha nang gisulti dihas iyahang mga buhat, mga kaigsunan dako kayo na siya og porsyento, 100% nga giandaman na sa Ginoo og balos. Kay sa panahon nga doon na tayo gibuhat mga kaigsunan, labi na gyud sa pagbuhat og maayo og pagtabang sa atong isiga magtotoo mga kaigsunan, ikalipay nas Ginoo. Kay ang usa ka driver o usa ka yaya nga naglisod sa paggawa sa ilang sakyanan, unya dunay nintabang ang tag-iya atong sakyanana, grabe to og kalipay, na surprise to siya. Unya wa gyud siya malimot. Ako nga kanang gidasig sa pagtabang ato, nalimot nako. Nindot bitaw kay na nga kanang daghan kay kang natabangan unya nalimot na kay ka. Ang tao manggod nga gibaliwala niya ang tabang, makapadayon manggod sa pagdaig sa Dios.
makapadayon man gud siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao bitaw na nga usa sa angay nato nga paningkamutan karon nga ato ang ma-apply ang mga pamaagi o mga buhat nga makapalipay sa Dios. Kay kung malipay ang Dios mga kigsunan, pagkadaghana nga ihanggi nga pwede niyang buhaton, kanang mahimuot ang Dios ba? Daghan kayong saad ang Dios ngadto sa tao nga naay gibuhat nga ikalipay sa Dios. Kana bitang malipay ang Dios, perting daghana og nindot kayo ang gisaad sa Dios. Ablihin yung Biblia diha sa libro sa Ecclesiastes. Ablihi ang inyong Biblia diha sa libro sa Ecclesiastes, Kapitulo 2. Unya basahon nato diha sa versikulo 26. Dunay saad ang Dios diha. Unya, nindot kayo mga saad sa Dios. Nga maogoy pinaka-importante nga maupoy atong gikinahanglan ang iyang gisaad dinhi. Ecclesiastes Kapitulo 2, 26. Katong gikahimutan sa Dios, atagan niya og kaalam. Ikaduha, hatagan niya kay balo. Og ikatulo, hatagan niya kalipay. Doon na pagibonus. Apan ang alaot ang mga makasala patrabaho niya. Og patigumon sila aron ang ilang hinaguan ihatag ngadto sa gikaymutan sa Dios. Munang ang mga kahago sa mga kasala matud pa wala usab kini kapuslanan og samara sa nagdakop og hangin. Nawa ra gud ang mga sakripisyo, ang mga buhat sa mga taong dautan wala gyud kapuslanan, samaras nagdakop og hangin nga wa gyud ganti. Pero ang mga tao nga gikahimutan sa Dios, ang mga tao nga nakahatag niyag kalipay, igsuon kos Ginoo, hatagan niyag kaalam, unya hatagan pag yun niyag kahibalo, doon na pag kalipay, doon na pag bonus. Katong mga hinaguan sa mga taong makasasala, mismo ang Dios ang mangitag paagi. Dili na pangitaon gyud ang pamaagi, kumbaga siya na gyud ang mubuhat iyatong kuhaon ug ihatag to sa mga taong iyang gikahimutan. Muna nga unsaon man aron malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Unsaon man aron malipay siya sa atong mga buhat. Tanan ba nga pagbuhat nato sa tabang or pagtabang nato ikalipay sa Dios? Dili. Kay kung ang tao nga dautan, imong tabangan sa iyang pagkadautan, ang tao nga nagbisyo, tabangan nimo sa iyang bisyo, dili malipay ang Dios. Dunay bersikulo mga kaigsunan diha sa atong gibasa ganina sa Efeso, ingon diha sa 5:10 hangtod 11. Paningkamuti nga makatuna ninyo ang makapahimot sa Ginoo. Versikulo 11, ayaw kamo pag-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Inuon ni Butyag kini. Sa katapusang mga adlaw, si Jesus nagpasidaan na nga ang mga taong dautan dili magpakita kanimo ni musulti kanimo nga dautan ko. Dili sila mo ingon nga kanang mupaila nato nga mga dautan sila. Gipakita ni Jesus nga sa katapusang mga adlaw, doon ay mga tao nga dautan pero magpaila nimo nga alagad sila. Mga sulugoon sila sa Dios. Buti pasabot kanang mura ba giablihan nila ang paghatag nimo nga og tabang ngadto nila. Mga alagad mi sa Dios. Kay ang dasig gi-challenge manggod sa Dios nga angay natong tabangan ang mga sulugoon, ang mga ubos nga igsuon ni Jesus Christ. Kay damor natong buhaton ang pagtabang, ang pagpakaon, ang pagpabisti, ang mga kanabitang ang pag-atiman sa mga tinuod nga mga alagad sa Dios.
Si Jesus miingon nga, sa panahon nga inyo ning buhaton sa ako ang mga ubos nga mga igsuon, inyo ning gibuhat nako. Inyo ning gihimo nako. O niya diha giklaro nga siya ang muganti. Munang niingon si Jesus nga, bulahan kayo ang tao nga makapainom og bugnaw tubig sa akong mga alagad, sa akong mga pinadala, sa akong mga trabahante, sa akong mga sulugoon, sama sa usa ka driver o yaya nga wa gyud ko magdahom nga nalipay di ay ang tag-iya sa sakyanan nga akong gitabangan. Iya kong gigantihan. Iya kong gitagaag putos. Napagi sobre. Ayaw na lang yun mo pangultana unsay suod sa sobre. Kay lipay kay ko atong panahon na. Surprise kay ko. Nan kung kaya nga nahimo sa tag-iya sa sakyanan, ang Dios mga kigsunan nagpahinumdom nato karon nga kun do na tay gibuhat nga tabang sa ato ang pagpangalagad sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo, ang Dios nga nagtan-aw ni ini, dili siya malimot nimo. Dili siya malimot. Dili gayud siya malimot sa ganti para sa panahon nga sa iyang pagbalik, i-surprise ka. Aron malipay ka. Na dili lang sa panahon mga kaigsunan nga madawat ang ganti, dili lang sa panahon nga inigbalik niya. Dunay mga mensahe ang Dios nga imo usag masinatian samtang napakas kalibutan. Damor kang mutabang, damor usab kang tabangan. Mao na gipakita usab ni Solomon diha sa iyahang libro diha sa Panultihon kapitulo 11 bersikulo 24. Kapitulo 11 bersikulo 24. Ingon dinhi sa 24 hangtod 25. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siya kakabos. Pag mahinga na tagon og magmaswagon ka, tabangi ang uban og tabangan ka usab. Nya gilig-on gyud ni kanunay diha sa Biblia, gibalik ni sa atong Ginoong Hesukristo nga matod pa tabangi. Buhata ngadtos mga tao ang buot nimo nga buhaton nila diha nimo. Lamang sa atong pagtabang mga kaigsuonan, kinahanglan na atay kaalam. Kinahanglan na atay kaibalo. Pero dili pud nato makabuot. Doon na po'y mga pamaagi mga kaigsuonan aron makabaton tag kaalam. Aron makabaton tag kaibalo. Labas sa tanan kalipay, doon na pa'y bonus. Iblis pag yun kaniya. Importante kanang giingon diha makapahimuot ta sa Dios. So unsa may makapahimuot sa Dios? Ang sugilo ni Apostol Pablo, ingon diha nga ayaw ka mo pag-apil-apil, ayaw ka mo pakig-ambit. Ato ni nga tan-awon sa gisulat diha sa Epeso kapitulo 5. Ingon dinhi ayaw ka mo Epeso kapitulo 5:11. Ayaw ka mo pag-apil-apil. Sa uban nga translation sa Biblia, nag-ingon dito nga ayaw ka mo pakig-ambit sa mga buhat nga walay kapuslanan. O ayaw ka mo pag-apil-apil sa daotang buhat, hinuon sa mga buhat sa kangit-kit, hinuon ibutyag kini. Kay naamanggoy mga giklaro ni Ginoong Hesus nga sa katapusang mga adlaw, daghan kay mga tao nga magdala siya ngalan, magdala siya mga mensahe nga dili po gyud na mo paila nga sila mo ingon nga sakop mi sa mga demonyo. Sakop mi nagkinabuhi mi ngit-ngit. Dili na sila mo ila, dili na sila magpaila. Kumbaga, gipakita ni Ginoong Hesus mohimo pa man na nagmilagro. Mo nang naakoy wali dire mga kaigsunan nga gipahinumduman ta sa Ginoo nga kung nabag-o ka, pinaagi lang sa milagro, dili pinaagi sa pulong sa Dios. Uy, ampinganan kayo ka. Bantayanan kayo ang imong kabaguhan. Kung pananglitan wala na milagro. Unya ang imuhang makita ang milagro gikanas demonyo. Mausabrak ang imong pagtuo. Mo na nga kuyaw kaayo
Kung sa atong pagkinabuhi sa kalibutan nga nag-alagad ta sa Dios, nindot kayo nga to ang gibarugan, followers ni Jesus Christ. Mga disciple ni Jesus Christ. Unya gipasidan-an na gyud ta nga dagahang mga tawo nga kana bitawng mutungha nga magdala sa ngalan ni Jesus, nga magdala sa Biblia, magdala sa kumbaga makiglalis pagani ang uban ana. Pero ang ilahang mga binuhatan dautan. Mao na nga unsa may mga buhat nga dautan, kinahanglan ibutyag. Kinahanglan gyud na nimo makit-an para imo na silang mapasipadan. Imo silang mawarningan. Ang usas mga problema mga kaigsunan mauni kung wala nimo babantay or kaha nawili ka sa milagro or nawili ka sa gitawag or gigamit nimo mingtago ka sa pulong kaluoy. Mingtago ka sa pulong gugma nga kunuhay na luoy kanila, nahigugma kanila. Inani ni. Kung dunay mga tao nga nagsangyaw, siyempre dili gyud na magpailang nga kangit-ngit sila. Sumala sa gipa mulong ni Jesus Christ. Nga dunay mga taong magdala sa kungalan, magdala sa iyang mga mensahe nga magpasalaag bisan kani sa akong mga pinili tungod sa mga milagro. Pero magbuhat silag dautan. Naa sila ang ilahang buhat puro dautan. Na unsa may mga buhat sa dautan? Mga igsuon, wala gyud gi lubog diha sa Biblia unsaon pag-ila sa mga buhat nga dautan. Mga butang nga mga buhat nga gikasilagan sa Dios. Mga buhat nga kana bitawng diha masuko ang Dios. Mao bitaw nang gipisa-pisa pag-ayo diha sa Biblia ang mga buhat nga wala kahimot-i o dili kahimot-an sa Dios, mga buhat nga kasilagan sa Dios, mga buhat mga kaigsunan nga ikasuko sa Dios. Unya ang mga tao nga matod pa makigambit, muapil-apil, makigambit, muapil-apil kumbaga mutabang sa mga tao nga nagbuhat og dautan. Silutan gyud sa Dios. Adiri gani sa ato nga nasod mga kaigsunan kon ang usa ka taong makasasala, usa ka tawo nga naghimog sa laod mga kaigsunan, unya ning tabang ka sa pagtago, ni tabang ka mga kaigsunan naa man ginay kaso. Unsa pagkaha dito sa Ginoo? Munang magbantay ta nga sa panahon nga mutabang ta, sa panahon nga bubuhat ta og tabang kay maugyoy ginadasig sa atong Dios nga sa panahon nga padayon ta nga mutabang, padayon pud ta nga muani. Nindot kay no? Sa panahon nga padayon ta nga mutabang, nagahalad ta sa Dios ug makapahimaya niya. Hebreo kapitulo 13:16. Gidasig ta nga di ta dapat malimot. Dili ta dapat magluya-luya. Mutabang ta sa mga tao, mga kigsunan, labi na gayud sa mga taong sulugoon sa Dios. Kay si Jesus miingon nga, ako lagi dili lagi malimot sa inyong nabuhat sa akong mga ubos nga mga igsuon. Kinsa man ang mga ubos nga igsuon ni Ginoong Hesus, katubang mga tao nga nagsangyaw nga sigirag pakasala. Si Jesus miingon, ang tinuod nga akong inahan, nga akong mga igsuon, kagtong nagbuhat sa kabuton sa Dios. Buti pasabot, katong mga tao nga nagpuyo sa kinabuhing matarong, sa kinabuhing balaan, kay maunay kabubuton sa Dios. Maunay gusto sa Dios nga ikaw ug ako, ang mga taong nagsangyaw sa pulong sa Dios, ang mga tao nga nasayod na hibalo sa mga mensahe sa Dios, kinahanglan magpabilin nga magkinabuhing putli, magpabilin, magkinabuhing matarong ug balaan. Ug maunay dapat iporsigi, maunay dapat natong pangusgan. Dapat mubarog ta. Inay mo tapad barogi
unsay gitudlo sa Biblia. Dili kay magpadala kas imuhang pagbati, imong emosyon. Naluoy ko, pastor. Kung naluoy ka sa tao nga nakit-an nimo nga nagpuyo sa sala, badlo nga. Kung tinuod nga gihigugman nimo ang imong higala, suginli siya sa iyang sayop. Kung dili gani siya motuo, unsa may buhaton Pastor Gideon kung dili gani motuo unya imo nang gipasipadan. Ano, imo nang usa nang kana bitong giwarningan kumbaga. Imo nang gi-rebuke. Unya magpabilin ra gyapon siya. Unsa may akong buhaton Pastor? Dunay tambag ang Dios pinaagi ni Pablo sa Tito. Tito kapitulo 3. Imuhang tan-awon diha mga kaigsoon diha sa Tito kapitulo 3. Ingon diha mga kaigsonan unsay tambag no atong tan-awon. Ang Kristohanong pagkinabuhi diha sa Tito. Mao gyud ang kuano? Dili maklaro sa kamera. Tito kapitulo 3 bersikulo ako sa ning pangitawag asa to dapit. Noibe og 10 nya ditsog 11. Tito kapitulo 3 pag kinabuhing Kristohanon ang Kristohanong pagkinabuhi. Ingon dinhi mga kaigsunan, apan likay ang binuang nga pakilantogi, ang pagsubay-subay sa inyong mga katigulangan, ang mga pakig-away, pakiglalis mahitungod sa balaod. Wala kini kapuslanan. Nya ingon dai sa 10, human kapasidan sa makaduha ang tao nga maoy nakaingon sa pagkabahin-bahin sa pundok isalikway siya. Kay nasayod ka nga kanang tawhana dautan ug ang iyang sala nagmatuod nga nasayop siya. So ang ebidensya mga kaigsunan kanang iyang gibuhat. Like example na ay nagsangyaw diha, na ay nagministry diha sa inyong lugar, na sa inyong dapit. O niya, ang problema gyud kung magmilagro. Ako kay na problema. Kay basig ikaw, mailad pa. Ang problema, kung nagmilagro, o niya, ang problema pag yun, imong makitaan nga, nagsigira daig pangabit. Ang iyahang gikuyog, kabit. Dili ni asawa, o niya, dili po niya bana. Uy, pagbantay mo, ana. Kay buhat na siya nga, seryoso na siya nga sala. Dili og dili yun na makasulod sa gingarian sa langit. Kung nakig-abin ka, giunsa man nimo pag pakig-abin, ning tabang ka. Gibuhat ba nimo na sa Ginoo? Wala, gibuhat nimo na para siyawa. Unsa may panalangin nga imong madawat sa imong sakripisyo sa pulong pagtabang? Maayo ba na atubangan sa Dios? Dili. Munang kinahanglan magmaalamon ka. Kinahanglan mabinantayon ka. Magmaigmaton ka. Speaking about sa pagtabang. Kay dili tanang tao angay tabangan. Tanawa nganong kinahanglan nimo siyang susihon. Una, dunay mga pasidan ang Dios nga ayaw lagi pag-apil-apil. Ayaw pakig-abin kumbaga sa mga buhat sa kangit-ngit. Ang pagtabang sa mga sulugon sa Dios, ang pagtabang sa mga ubos nga igsuon ni Jesus, grabe na kabililhon, pero pagbantay. Pero dapat magmaigmat ka para dili mahimong sayang ang imuhang mga pagtabang, imong sakripisyo, imuhang kanabitaw nga gibating kaluoy. Susiha, kung pananglitan, doon ay nagsangyaw diha. Inya, nakahinumdum ka sa mensahe sa Ginoo nga bulahan ang tao nga makapainom og bugnang tubig sa mga akong mga alagad. Nagsangyaw mo ni Pastor Gideon. Ako ning tabangan. So siya una, kung imo sang tabangan kay nagsangyaw sa pulong sa Dios, basig ang ihang bana, sige ra og panugal. Basig ang iyang asawa, sige ra pangabit. Igsuon ko sa Ginoo. Nasulod ra ka sa bulsang buslot. Wala ka ana maani.
wala ka anay madawat. Ang Dios nagtan-aw sa tanang tao. Yang gipasagdan ang tao kung nakakaton ba ang tao sa iyang mga pulong, sa iyang mga mensahe. So, mo ni ako ang advice ninyo. Tanan, kung mutabang ka, kay di man yun mahitabong di punta mutabang. Kay kung wala po tay pagtabang, wala tay gibuhat mga kaigsunan, usa may ganti nga atong madawat. Asa man day ihatag sa Ginoo ang iyahang gianda mga panalangin. Kinsa man ang hatagan sa Dios og kaalam, kinsa may hatagan sa Dios og kahibalo, kinsa man hatagan sa Dios og kalipay, kinsa may hatagan sa Dios og bahandi. Kato mga tao nga nakapahimuot niya. Pangutana, kung nagtabang kas mga tao nga nangilad, mga tao nga nagtakuban, nalipay di ay ang Dios. Gantihan di ay kaniya. Hatagan di ay kaniya. Balusan di ay kaniya. Dili. Kay wala na ni mo buhata ni Jesus Christ. Wala ni mo na buhata ang imong sakripisyo dili para ni Jesus Christ, kundi para ni Satanas. Nalipay di ang Dios. Dili. Muna nga maglibog ka. Naa kay murag guilty ka. Naa kay pagduha-duha. Naa kay kakuyaw, naa kay kahadlok. Wala kay kalipay. Unsay buhaton? Ingon si Apostol Pablo, ingon si Apostol Pablo, tanawa unsa ka seryoso si Pablo ha? Naasay gilitok dihre mga kaigsunan. Naaman to sa ako sa nga pangitaon dire mga kaigsunan ko sa Ginoo. I hope ako raning makit-an mga kaigsunan na atos Korinto. Okay. Nasa unang Korinto kapitulo 5:12. Ingon din nga, hinuon dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Ang Dios maoy maghukom kanila. Apan, dili ba angay ninyo hukman ang inyong kaugalingong mga sakop? Kana mga kauban na to ba? Kana magpaila nga, alagad sila sa Ginoo, nagsangyaw sila. O niya, sumala sa giingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang taong dawtan. Buti pasabot, ayaw dawata. Ayaw tabangi. Hinuon pasidan siya, warning siya. Kung dili gani mutuos imong warning, dili gani mutuos sa imong warning mga kaigsunan, ang giingon dito ni Apostol Pablo, human ka pasidan sa makaduha ang tao nga maoy makaingon sa pagkabayin-bayin sa pundok, isilikway siya. Og ayaw gamita ang imong emosyon. Nga moingon ka nga, naluoy ko pastor. Kung naluoy ka, badlunga siya. Sawaya siya. Nga dili maayo nga magsangyaw ka nga sige ra kag bisyo. Dili maayo nga magsangyaw ka nga kanang imuhang gikuyog nga lalaki, dili nimo bana. Nga kanang gikuyog nimong babae, dili nimo asawa. Kay kun mutabang ka, ana nga tawhana, anang bayhana, dili nimo, wala nimo na buhata sa Ginoo. Gibuhat nimo na ni Satanas. Munang be wise, kinahanglan magmaigmat ka, magmaalamon ka, kinahanglan kabalo ka, muila sa buhat sa tao. Ayaw tanawa sa iyang sitwasyon para maluoy ka. Nga, pastor, naluoy ko, pastor. How about, nasa'y sikreto? Kung wala sa'y sikreto, ihang bana. Or isya mismo ang asawa. Kung dunay lalaki nagsangyaw, tanawa pod ang asawa. Kung nitabang bana, tinuod bana, nga maayong asawa, isip ang iyang bana magsasangyaw. Kay kung dili mutabang ang iyang asawa,
Usa may rason nga nung mutabang ka sa tao nga nagsangyaw. Wa magani mutabang ang asawa. Samot na ng, uy, ayaw ilara ang imong kaugalingon. Unsay giingon sa Dios mga kaigsonan, tanawa ragod. Ang giingon dinhi dautan ang ato ang giingon dinhi dautan ha sa libro ni Pablo. Ayaw pakig-abin. Ayaw apil-apil sa buhat sa kangit-ngit. Natiman ini, dunay giingon dito si Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 5. Timan ini ha. Unang Timoteo kapitulo 5, versikulo 8. Kinahanglan makuha ninyo ni. Paminaw gyud mong tarong. Kay ang taong dili kasabot kasagaran maurabi nay magbagot-bot. Niya sala man po na niya nganong dili siya kasabot. Kay dili abli ang iyang hunauna kasing-kasing. Munang paminaw og tarong. Ingon dinhi sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 8, ang dili magatiman sa iyang mga parente, labi na sa mga sakop siyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo. Ug mas dautan pa kay siya dili magtotoo. Like example, ang bana nagsangyaw. Or kaha ang asawa nagsangyaw. Ang bana nagsangyaw unya ang iyahang asawa, sige raman di ay panugal. Wala manugal. Apan wala mo suporta. Unya ikaw mo suporta na noon. Ngigsuon, ang tao nga magtiayon dapat magkahiusa. Dili kay ang bana gipasagdan or ang asawa gipasagdan. Ang asawa nagsangyaw, how about kumusta man ang bana? Basig sige ra nagpanugal. Basig sige ra nag-email. Wala gani prayer para nimo. Wala ka ilara ana. Or kabalo ka nga giilad apan nagpaka inosente ka. Ayaw sayangi ang imuhang sakripisyo. Dili sayon ang pangitag kwarta. Dili sayon ang mangitag trabaho. Unya ihatag ra nimo sa mga taong dautan. Timan iha. Kanang tao nga magsangyaw, lalaki man siya og babae, di ka antigong mo atiman sa iyahang Pinoyanan. Ingon ang Biblia, mas dautan pa siya kaysa dili magtuto. Ngano man, grabe niyang pangilad eh. Grabe niyang pangilad. Munang magbantay ka. Magbantay ka mga kaigsunan. Para dili mahimong usik o kawang ang imong sakripisyo. Kadili sa iyon mga kaigsunan, yes, nakita sa Ginoo ang imong sakripisyo eh. Nakita sa Ginoo ang imong kahago, ang naas imong kasing-kasing. Munang giampingan kaniya. Gigamit ko sa Ginoo nga instrumento aron pasultihan ka. Aron sangyawan ka. Nga ayaw kumpiyansa ni ayaw pataka og tabang. Kinahanglan, be wise. Nga muani ka og ganti at tubangan sa Dios. Pananglitan, sa ako nang gikaingon, na magsangyaw di sa inyong lugar. Muingon din ka nga, kuan ka nang nagsangyaw man sa pulong sa Dios, na-bless ka ikos mensahe. Kanang ato ang tabangan. Ayaw una. Klaruha usa ang iyahang pamilya. Kung lalaki nagsangyaw, klaruha kung doon na ba siya asawa. Kung babae nga nagsangyaw, klaruha kung doon na ba siya bana. Basig ka ng iyang kuyog, kabit na niya. Nasulod kas bulsa, gigamit ra ang Biblia. Muna nga, imbis ang panalangin, kalipay, kalinaw ang muabot nimo, kaguol, mga problema. Munang magbantay ka. Magbantay ka. Walay milagro nga mahitabo sa imong pagkakristohanon kung nakig-abing ka ni Satanas. Kung nakig-abin kas demonyo. Hinumdumi si Satanas, dili magpaila nga si Satanas siya. Dili magpaila nga demonyo siya. Mupaila siya nga alagad siya sa Dios. Nagdala sa mensahe sa Dios. Nagdala siya sa ngalan ni Jesus Christ. Pero pagbantay. Munang pagmaigmat mga kaigsunan.
pagmaigmat, pagmabinantayon, para muani ka sa imong mga sakripisyo, para muani ka sa imong mga paghago. Di ba dili maayo mga kaigsunan nga imuhang tan-awon bation nga sige kag sakripisyo, trabaho nga sa pagtuo nga panalinginan ka pero kadaot day ang imuhang maani, luoy kay ka. Mo na nga ang Dios mga kaigsunan wala matulog. Wala magduka according ni David. Ang akong Dios wala magduka ni matulog. Kanunay siyang nagtanaw. Kanunay siyang nagmonitor. Dili lang kay ako ang gimonitor sa Dios, kundi pati ikaw. Gigamit ra kong instrumento para tudluan ta, para pahinumduman ta. Kung unsaon nato paggamit ang tanan nga niya nato sa pagtabang. Sa paagi nga mahimuot ang Dios, sa paagi nga malipay ang Dios. Kay mao ni tinuod nga halad dawaton sa Dios. Mao ni tinuod nga mga halad nga ikalipay sa Ginoo. Sa panahon nga malipay siya nimo, timan-i, tagaan kag kaalam, tagaan kag kahibalo. Naa kay kaalam sa pag-atiman sa imuhang bana, naa kay kaalam sa pag-atiman sa imuhang asawa, sa imong mga anak, sa imong pamilya, dili ka mailad bisan gani sa cellphone. Tanawa ra gud daghang kay mga Kristiyano pero irada sa cellphone. Imbis ihatag nila ang panahon diha sa ilang pamilya, tuan na hatag sa laing pamilya. Nagsigig kupay sa cellphone, hala scroll, sigig. Unya na ay mga bata nga mangayo og balon, na ay mga bata nga mangayo og sapay pangayo, singkahan lang. Kay ang iyahang presensya nahatag sa cellphone, sigig scroll. Daghan kaayo karon nga mga tawo idana na ang kahimtang kinaiya. Ug ayo tuguti nga usa ka. Kay ang tao nga dili mag-atiman sa iyang kaugalingong pamilya, mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Asa man niya napaingon ka ng mga taong mas dautan, malangit, mga igigsunan, gimahal ka sa Dios. Gimahal ko sa Dios. Gimahal tatanan sa Ginoo. Mao nang strikto kay ang Dios. Grabe ang mensahe sa Dios nga nag-uban kanimo. Inana ka kamahal sa Ginoo. Munang ayaw pataka og tabang. Ayaw pataka og tabang mga kaigsunan. Maunay mensahe sa Dios nga angay nato nga tutukan. Dapat kung mutabang ka sa tao nga nakakita ka nga dili maayo ang iyahang pagpuyo, dautan ang iyang pagpuyo, review ka siya. Badlunga siya. Kung di siya mutuo, isalikway siya. Dili na sala. Wala ka makasala. Pero kung imo siyang papuyon, tabangan, ay giilad ka. Mo na'y dautan. Kay nakig-abin ka noon. Nakig-apil-apil ka. Kumbaga nakasawsaw ka. Wala kay gibuhat para ni Jesus. Hinuon mas nabuhat nimo ang para ni Satanas. Unya mga ikag panalangin ni Lord. Wa ka ana ilada. Mga kaigsunan, pagmaalamon. Kinahanglan magmaigmaton ka, magmabinantayon. Usik imong trabaho. O daghan kayong usik nimo sakripisyo. Kon ang emosyon ra ang imong gamiton, pagbati lang ang imong sundon. Kasagaran ni atong pagbati mga kaigsunan, makit-anday makuanday ni sa makuanday ni sa ato ang mata, murag madala day sa atong mata, makakita ta nga luoy kan tan-awon. Luoy pud kay ta. Hatag ta. Ay may makalaluoy. Ikaw katong imong gikaloy-an. Tanawa usa. Tabangi kung dili ba siya taong dautan. Basing nagsangyaw-sangyaw siya. Gigamit ra ang Biblia para makakuha siyang tabang, sumala sa giingon ni Jesus. Unsa inyong gibuhat nako? Unsa gibuhat niining ako ang mga ubos nga sulugoon? Ibuhat ninyo ni nako. Lipay kay ka kay sangyaw man. Unya wala lang nimo tuki nga ang bana sige ra di ag panugal. Ang bana sige ra di ag dulag email. Ang bana wala day magtagad mag-amuma. Or kaha ang asawa. Or kaha mo ni pinaka-worse. Nagsangyaw pero kabit ang iyang kuyog. Nagsangyaw pero dili bana ang iyang gikuyog. Nagsangyaw pero dili niya asawa ang iyang gikuyog. Nya imo siyang gitabangan.
Wala kay gibuhat para ni Jesus. Naa kay gibuhat para ni Satanas. Unya, mangayo ka sa Ginoo og panalangin? Mangayo ka sa Ginoo proteksyon? Mga igsoon, magbantay ka. Kaya natas katapusang mga adlaw. Ayaw pailad. Ayaw pailad mga kaigsuonan. Sultihan ti ka. Kinasingkasing ko nga nagtudlo, naghagog, nagsakripisyo. Kay gigugma kas Ginoo. Gihigugma ko kamong tanan. Muna nga ako nagtuo nga doon na kay nakatunan ug magampo ko para nimo, para ninyong tanan. Nga ang inyong nakatunan, dili ninyo ibaylos emosyon. Inyong nakatunan, ayaw ba ibaylo sa inyong pagbati. Ayaw gamita ang emosyon. Sunda ang Biblia. Kay ang weakness manggod sa tao, maunay gita tan-aws ni Satanas. Diha siya mosakay. Akani maluluyon ka ini. Akani magpaluluoy pod. Timan walay alagad nga tan-awon makaluluoy. Kay giubanan sila sa Ginoo. Giproteksyonan na sila sa Ginoo. Ang tinuod nga alagad pauswago na sa Ginoo. Palambuo na sa Ginoo bisan kung naay mga kalisod. Kung sa giingon, ayaw tabangi ang taong dili mo trabaho. Ayaw gani pakana. Ayaw pakana. Nya hinumdumi ang babae ug ang lalaki magpuyo na. Pamilya gyud na. Usa na sila. Kon ang babae nagsangyaw o kaha ang lalaki nagsangyaw, unya ang iyang pare sigirag panugal. Ang babae ang pare sigirag bisyo. Wa ka na mailad. O sa may ganti maani nimo? Maayo o dili maayo? Ako mga igsoon, gipasalamatan ako ang Ginoo nga nagdasig kanimo. Magampo ko mga kaigsonan nga tagaan kag kaisog sa paggamit sa pulong sa Dios. Dili paggamit sa imong emosyon. Ayaw gamita ang imong emosyon. Kay wa kay maani ana. Gamita ang imong nakatunan, ang imong kahibalo. Para sa imong mga sakripisyo, tabangan kas Ginoo. Magampo ko og kabalo ko nga na kay nakuha nga mensahe. Na-feel na ko nga namalandong ka karon. Na-feel na ko nga kamo naghinuktok. Ayaw sayangi ang inyong sakripisyo. Ayaw himo ang usik ang inyong halad. Ang tinod nga halad, nagbuhat kag maayo, nagnitabang kag insakto. Magampo ko para ninyo, nga i-bless mo sa Ginoo, nga dili mo magpadalas inyohang pagbati sa inyong emosyon. Inoon, barugi, sunda, subaya ang Biblia. Kay kantihan gyud ka, sumala sa pulong sa Ginoo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Niya kami o Dios, nagpasalamat kanimo nga imong gihatag kanamo ang mensahe nga among gikinahanglan. Kung unsaon aron kami mahimong bulahan sa unahan. Kung unsaon aron kami mahimong malipayon sa panahon nga kami moatubang kanimo. Salamat o Dios nga imong tagaan og kadasig kaisog karon ang ako mga kaigsuonan nga dili sila magpadala sa ilang emosyon o pagbati. Salamat o Dios nga ang ilahang mga buhat sibo gayod sa mga pulog mensahe nga among nakatunan sa imuhang mga pulong nga gibilin sa balang kasulatan. We declare blessing, we declare anointing sa matag usa nga dunay kaisog nga mobarog magkinabuhi sa imong mga pulong sa ingon ang ilahang mga sakripisyo nga imong nakita, imong gantihan. Salamat o Dios sa imong paghatag kanamo kusog kaisog sa pagbarog sa imong mga mensahe. Jesus name. Amen. O amen. Uban na mo ako, sukat pa kani ato, ki ati man mo ako,
bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalisda. Ako pagdasig i-share ni para masayod usab ang imong makaila. Iluwas mo Imong pamilya. ako. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka namin. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma, nagadasi, nagaligo sa pagtuo ko. May buntag, maayo nga pakiguban ni Janice Anyola. Salamat sa mensahe sa kabuntagon. Salamat, Pastor. Si kalma lang ta. Amen. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Si Yam Sis Aninaw. May buntag. Brother Darre. Michelle Tuco. Good morning. Wilda Prospero. Thank you, Lord, for the great love unto us. Thank you to Pastor for sharing us the word of God. Salamat kaayo, Sister Wilda. Salamat kayo sa Dios sa inyong kinabuhi. Sister Susana, good morning. Sister Gingging, good morning. Sister Mait Payot, good morning. Celia Tabanao, good morning. Happy Wednesday ni Daryl, no? Lorna Lee, good morning. Si Bing Dandan, good morning. Jocelyn Oliger, Immaculata. Hallelujah, Jesus, thank you sa inyong alagad nga nagdasig sa imong mga pulong. Si Yam Sis, salamat sa pulong sa Ginoo nga imuhang giwali, Pastor. Pakahilakag jud ko basta magwali na ka. Salamat kay sa Ginoo, no? Relax lang. Pasalamati ang Ginoo. Salamat kay sa Ginoo sa imuhang kinabuhi, no? Si Yam, isa pakahilaka jud ko basta magwali ka. Salamat sa Ginoo, Pastor, nga kanunay nagadasi ka naman. Sister Gingging, dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin o nagatiman ka nato. Ingon din tama jud ka, Pastor, mobarog nga lig-on og dili magpadala sa mga emosyon. Matod pa ni Nars, di jud lagi basta-basta lang ihatag ang iya sa Dios aron di masayang. Salamat sa Ginoo, Pastor Gideon. Sister Nars, join sa ato ang GC. Ayaw kaluya. Ayaw jud kaluya. Ayaw kanang pag negatibo sa padiha. Always positibo. Join. Ihulat ka namo sa atong GC. Kay moabot ang panahon, moabli na pupuglaing GC. Kay daghang hangyo nga makaton gyud sa wali. Akong giingnan nga dili lang wali katon kundi ang hingpit nga pagsunod ni Jesus Christ. Ang hingpit nga pagkinabuhi ni Jesus Christ. Kay sama ko ninyo nga nagkaton ug naningkamot nga magkaton. Naningkamot yun ko nga magkaton. Sama ninyo nga naningkamot po nga magkaton sa pagsunod sa hingpit nga pamaagi sa atong Ginoo. Si Edney Obsima, maayong buntag, Pastor. Dalaygon ang atong buhi nga Dios ning kabuntagon. Vivian Alihaw, salamat sa imuhang wali, Pastor. Daghan pang tuludan. Oras ato nga programa alas 7:19, oras na sa akong pagpanamilit. Dalaygon ang Dios nga magauban ka natong tanan. Sa kalisdanan, iluwas mo ako. Kini yung suon, Pastor Gideon. Moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og happy Wednesday sa tanan. Kapagday nag-aawit kanimo amahan, Jesus, magahalay kapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah,
ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo